Battered mother kung inahan kanunay lang makulatahan sa anak. Wa nakagwanta gipadakop ang anak human siya bunuga. Anang report ni Femari Dumabo. Nagkadugo og napuno sa bunog ang naong niining 71 anyos nga inahan nga si Filomena Amante. Nidangop siya sa Talisay City Police Station gahapon sa kadlawon ug nihangyo sa kapulisan nga dakpon ng iyang 49 anyos nga anak. Sinang Filomena gihimong punching bag ug gituok pa siyang anak nga giilang si Ronald Amante. Sa pakisusi sa kapulisan, giingong gipagngan sa anak og electric fan ang inahan samtang natug. Sa pagsusi pa sa inahan, ang anak pa ang nasuko. Base sa statement sa inahan, sige na lang daw ni buhaton sa ihang anak, no? Bisan walay igong rason nga kung matulog siya, pagngan siya og electric fan. Yung natakon. Sumbagon. Tungod sa maong hitabo, lakip sa gisusi sa kapulisan ang background ni Ronald ug kun nganong nabuhat ang salaod ngadto sa iyang kaugalingong inahan. Mao pa ni atong gisusi karon if kining suspect kining anak if involved ba ni or nagamitan ba ni og illegal drugs, but ang report nato initially nga nadawat is kusog nimo inom, no? Inom na siya palahubog. Samtang niya sa 29 anyos nga lalaki nga gibuyag siyang silingan kay kusog nakapadagan sa motorsiklo. Ang nanunggab na hinuon. Si Gilbert Caso gipasakaan na og kasong frustrated homicide kay gidunggab niini si Romel Arnejo, 37 anyos, parehong taga Barangay Puok sa Dakbayan sa Talisay. Gamit mi kaso sa pagpanunggab ang hait nga parte sa iyang keyholder. Ato ang gi-check ang background aning duha if naaba ni sila previous nga away, naaba sila panagbangi na. Ang mga dinakpan nga sila si Ronald Amante o Gilbert Caso gitanggong sa Talisay City Police Station ug nagatubang na sa ilang tagsa-tagsa ka mga kaso. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.